Og sayo sa kabuntagon mangita na putawag kayuhan og panginabuhian sa atong panginabuhi. Og mao ni akong nasugatan sa kadalanan, ang gabon sa kadalanan nga gadala og tunog sa mga katauhan. Nga mao nay hinungdan nga moburos ang atong mga silingan. Kay ang utog sa kadlawon mao'y hinungdan sa tanan. Bitaw guys, joke ratos sa kabuntagon aron mongisi mo moabot sa dalunggan. Bitaw guys, atong ibalik ang kabuntagon ug atong lantahon ang mga gabon nga nagpalibot sa barangay Butadon. Kabalo ko karon sa uban nga nagtabikong sa unlan kay wala imoy paris nga ilang gidulgan. Dili to ako ha. Ikaw to nga gatanaw sa kong video ug mao day ni ang lamasan diri sa kapatagan. Kadlawon pa busy ng mga katawhan. Grabe ka bagang kapatagan guys. Oh. Ini karon ba? Guys. Good morning guys, good morning. Ug salamat sa panahon sa pagtanaw sa akong mga video mga guys. Ug salamat kayo. Thank you.